Sausa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Emily. Recorded by Radio Mo TV. Babe, ano dili mo kita pwede magkita og weekends? Babe, sabta sa good ko. Naman ko sakit sa mama. Basta weekends, ako mo'y mangunay bantay niya. Ay, mao ba? Mom, please. Sabta sa ko, ha? Okay ra, babe. Nakasabot ra ko. Salamat, babe. I love you. I love you too. Uy, Bishi! Asa na ni mo, oy? Tigatuog naman din ako ni Rasa, oy. Usay tuyo di mo, nanawag man ka. Ay, si Mark manggod. May bonggit ko basta alas 9. Dili na gid siya mo reply na ako. O basig tigatuog na sa niya ni Rasa, oy. Basin pod. Pero, wala mo ginati kaso na ako basta mananghid lang siya. Mukalit man ang good nga dili na siya mo reply o permi na gid na. Permi na yung gibukat. Ay, nag-ubertig lang tingali ka, oy. Ay, lagi. Sige day, pasensya sa samok. Katog na. Good night. Pasensya ka, babe, ha? Kung di ko makapananghid ni mo, na. Makatog mo kalikot. Okay ra babe. Oy, nakasabot ko. Pasensya sad nga mag-overthink ko. Kasabot rasag ko. Nga na, namin mo mga babae ko. Pero, ayaw kayo pagsige ko overthink. Makadaot na sa itong relasyon. Dali, be. Sapag na ko, be. Sorry. Babe, gusto ko masahid ka. Ikaw rin ako mahal. Huwag na lain pa. Mark. Love kita ka. Mong hulungan na ng imong pagsige ko na una o dili maayo. Kasabot? Yes, Mark. Mark. Pila na ako kabuhan gitilit. Dili ka ako mabtos. Kinahanglan mag-pregnancy test ko para ako masiguro. Positive? Mabtos kit ko. Makikita ko ni Mark. Kinahanglan masayod siya sa matuod akong kimtang. Ha? Mabdos ka? Oh, Mark. Tagay kong time. Paraan ni, Emily. Unsa? Time pa. O, ka malipay? Dili sa ingon, ha? Pero, this is a lot to process. Lot to process? Mark, naanaman ta sa hustong edad. Hausa pa, uyab ko nimo. Wa ba ni maabot si mga nahuna nga magtukotag atong pamilya pohon? Di ba ko andam? Just please, hatagin ang una kong oras. Mark! Recorded by Radio Mo TV. Di ako nakontak. Dili gid gihapon.
Sakit na sa kong buot, day, uy. Uy, halaw eh. Karon no, mutuon na gyud ko. Nga angay gilay ka nga mag-overthink atong bago pa mo. Day, Oo, nanay ko isulti mo ha. Dili ta ko gusto nga istoryahan ka ani kay mabdos ka ug mahadlo ko nga madawat ang bata sa sod kon pirmi na lang kang emosyonal diha. Pero I think need sa jud nimo nga may bawod jud ka tinuod. o sa buti mong ipasabot. Die. Minus Mark die. Unsa? Ug abi nimo? Nasa ilang Facebook account. Feel na ako, mao gyud to'y real account niya. Unsa? Thank you for this 10 years. Love of my life. Moni po siyang asawa. Sa ato pa. Bago na silang nag-anniversary. Ang ginuwat ka tayo gabi niyo siya. Kinuha ko. At sa mani akong nasudlan. Ano nakahimuman si Mark sa pag-ilan na ako. Mawaday nga nagay kong nahimik sa relasyon tungkol na niyo, Daisy. Hayop ka, Mark! Doc, kumusta ang result sa newborn screening sa akong baby? Okay na ba akong baby? Emily, dunay Down syndrome ang imong anak. Unsa, Doc? Ay, uy, ako may nag-uusap mo sitwasyon tayo eh. Dili pa na ni mo kaya nga ikaw lang. Dapat mangayon sa kag-abag ba ni Mark ba? Right, pa yun sa kag-abag anak. Doon sa special needs mong anak. Og nidyo kag dako-dako nga kwarta, day. Pero unsaon ako? Nana siya asawa, day. O yan, sao naman na anesthetic man to. Tungkol kayo, wa man ka mahibaw nga minyo na siya. Si Mark ang doon ay problema, o dili ikaw. Day. Gusto nga akong amigang bayot. Kinahanglan ako financial support sa among anak. O kung dili na ako makontak si Mark, ang iyang asawa nga nagnanog sa may akong tsatan. Bahala na. Iyang asawa mo akong pahibawon. Kadiyot lang. Oh, onsay tuyo? Emily, right? Sarah? Asawa ni Mark? Makasuod ba ko? Oh, sige. Salamat. Asa yung baby? Naaras ako na. Mahimo pala ako siya makukos. Sige. Honest na gusto ko mangayog pa saylo. Tuhoy ko, wa ko mahibaw nga binyo ba dahil siya. Ang wasad ko'y planong gupo ng inyong pagpuyo ni Mark. Need lang yun ako kaabag financially kay dili kaya sa akong sweldo. Knowing sa sitwasyon sa akong anak. Wa pa gid siya mausap. Nakasabot ko nimo, Emily. Ug ayaw ka bala ka. Makuha nimo ang suporta nga angay sa bata. Sarah. 5 years among marriage. Nasakpan ako siya. Ako sa gipasaylo. Moy akong pagtuo nga nausap na siya pero wa pagiti ay. Ug karon nga nagtan-aw ko sa imong anak. Naluoy kaayo ko.
Tungod kay wa si Elsa sa kabuang sa iyang amahan. Sarah, Ayaw ka balaka. Suportahan ti ka ini. Wa ka mag-ino, Sarah. salamat, Sarah. Pag-una, mao'y ako huna-huna nga ang labing dako nga trahedya nga nahitabo sa akong kinabuhi. Mao ang pagkahimugso ni Matthew nga akong anak nga adunay Down syndrome ug ang pagbiya ni Mark namo. Abi nako, ug ako lang usa ang matubang ni ining tanan. Pero sa dihang natigom nako ang akong kaisog nga i-message sa Sarah, wa ko magdahom nga katudi ay ang sinugdanan sa usa ka nindot nga panaghinigalaay namo nga makaluwas nako. Karon, si Sarah dili lang basta asawa sa lalaki nga bibiya nako. Siya nga ako nahimong igsuon. Akong angkor, ug ang labing dako nga tigpanalipod ni Matthew nga akong anak nga dunay Down syndrome. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Emily nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naglohan, that's what friends are for. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa dediksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. Ang mong kaagi kibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higalag, mga sukit ti papinaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tunumanon Handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joven. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The Only One. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mga bang tagbabay? Karo, oy. Karo, mga abang. Mabunyagan ka kayo. O ba, kasuway. Bay. Hey, bawaan bay. Chase kayo. Nya hamis pa yun. Ha? Sudi? Ha? Sudi? O lagi. Kung malali mo. Pamilya na nila. Kanan ko na, brator na. 700 na. Pero ka na kaduha, 1.5. Ha? Kung ako yung papilyon, hindi ko sa 1.5. Sudi bay. Bukod ko ito pro ano eh. Di na ko usika ng akong sildo para na. Ako'y bahala, ano kasuway ka? Ano yung edad di mo? Doon turon. O pagyapong ka makasuway ang butang ha. Bay. Ako yun ha, ang kanang 1.5 mo. Higa! Paghubo na. Ha? Hey! Ngano mo ra ka magikulbaan? Okay ra ka? Kuan. First timer ba? Mao di ay. So, nianhi ka. Aron magpabunyag? Oh. Okay. Ako'y bahala ni mo. Padalang, okay? Pwede pasabak around. Unsa? Pwede, pero napa makakaikabayad. Lain na sa di nga bayad? Siyempre, no? Mong kung wa na kay kabayad,
Pwede na ka mo barog diha og pag-ilis na si Masinina. Kay magawas na sad ko. Kaya tingalig na pilaing customer. Kadit lang. O sila mong ngan. Torta. Mao na lang tawag na ako din hiya. Okay, salamat. Balik ko nung yati ka din torta. Aha? Maura ni imong ihatag sa imong sweldo, nak? Unta ma, kung okay ra. Nalang ko'y gustong paliton, magod. Oh, mao ba? Sige, okay ra, anak. Timing man sad nga halinon kaayo ang akong ice candy ron tungod sa kainit sa panahon. Salamat ma. Nabaga si torta ron sa? Suka lang nga. Siya mo'y nakabunyag na ko. Nagpangita naman hinuon ko niya. Juven, sorry ha, pero dili pa ko pwede ron. Napakoy customer good. Hanggang unsa ka oras ako to? Alas 4 pa. Mau ba? Sige. Huwag lang ko din mo dito sa gawas. Juven, psst, huy. Huy, nakatuwag ka din sa gawas sa bar. Gihuwat gaday ko ni mo? Oo. Lagi. Sorry ha. Mana ka? Ay, salamat taon. Oo naman, gutom ka? Gutom, gyud. Dali, kuyog da. Nailami nga putsurahan sa unahan. Usa? Nagsiri mo kita-kita ito ta? Oo bay. Mingawon ko niya bay ko. Sure di oy. Ikaw igna nga. Na-inlove kag babaeng bayaran. Bay. Uy, maglisod ka na bay. Kada klasiya sa babae god. Kwarta rin una na. Huwag kwarta. Ribit tabo nga. Pagwanuban na ni mo. Bay. Maho pa ni mo no? Pagitag tarong. Recorded by Radio Mo TV. Torta, pwede mangutan na? Sure. Bahin sa unsa? Bila sa imong makita ng imong trabaho ron. Okay ni? Hmm. Usahay sa usa ka gabi 20K. Depende sa customer. Labing gamay 10K. Unsa? Duko agad. Oo. Mao ni nakanindot aning trabaho kay sayon ra kayong pangorta. Pero mangutan ako. Aside ako. Doon na ka ba yung gikuyog-kuyugan? Ambot na kong ipasabot ka ng gawa sa trabaho ba? Ikaw ra? Pero, makoy kwarta. Naibaw ko. Kapila na binahitabo nga ako may mabayad ko mga untas gawas. Mamang gani. May akong ikalipdan to. Takon nga nung... pwede ba may ba ako nga no? Sa unsa? Aning tanan. Aning imong pagsigig. Uban-uban ako. Wa lang. Malingaw lang ko kung kauban ka. Kadiyot. O si pagtuon ni mo, naibog ko ni mo? Joven, prangkahan ta lang ka ha. Dili ko gusto nga mulaom ka na ako. Pero wa kay mapaabot na ako. Torta. O di ba? Gignan natin ka nga di lagi na mo seryoso relasyon. Buwan ay planong seryoso. Kaya ang importante anak nila, kwarta ra. Bay. Mong ako pa yung bay, no? Kalimti lang surta. Kung iyon ay pala yun, masakitan ka lang. Pila na kabuhan na huwag akong makakita ni Torta. Kumusta na kasi, ano? Ako siya nga doon sa iyang itabahoan, mi. Si Torta ay magipangita. Oo, unta. Uy, wala din niyo, eh. Pinakabuhan na nga ni Undang. Kay namabdo siyang usa ka customer. Ha? Pwede ba mahibaw kung asan ako siya makitaan ron? Joven, ni Aka? Kamusta? Layo na kayo sa una.
Kung unsa ko ka-artist sa una. Ingon ana nasad ko kalusang karon. Wa pa mangyapon. Joven, Mabdos ka day. oo na mabdos. Pero nakuha rasad. Tungod sa grabing stress. Unsam day na ito po. Sige, magkukog-tago ulit to nangagi kay... Moya kong pagtuo. Napakasan ko sa laki nga nakamabdos na ako. Pero dili man di ay. Gibinuangan na ako niya. Torta. Ikaw, kumusta? Okay ra. Pero niagid ko kay nabalaka ko nimo. Okay ra ko, Joven. Torta. Mahal ti ka. Joven, Mahal ti ka. Bisan pa man sa akong nahibawan nimo. Sa akong pag-ilan nimo. Pero wag gid makuha iyang akong pagbati diha nimo. Joven, dili ko... Mahal ti ka. Wa bagid kay na feel bisag damay dinila ko. Ang tinuod. Ganahan sa ko nimo, Joven. Hinungdan nga gusto ko makiguban-uban nimo sa una. Bisag nakafeel ako sa una nga doon nakigusto na ako. Pero ako magpada. Tungod kay mo igisod na ako sa kung huna-huna nga way mo tarong o mo seryoso nga lalaki sa sama na ako. Og sa dihang nilikay ka na ako. Dito na ako napamatudaan nga hustugit ko. Torta. Sorry. Mahal ti ka. Ug dawat ti ka bisag unsa ug kinsa pa ka. Joven, Hangyo lang ko. Isaada ko nga mag-usab na ka. Kaya din na no. Dili ka kinahanglan nga manarbaho yung anak nga klases trabaho. Magtina pa kita. pero ang mga tao nga nakailani mo. Naku, o sa nali ka sulti. Wa ko'y labot nila. Ikaw ug ang imong gibati dinhin ako. Mao may yung danon ang nako. Mahal makakuni mo. Mahal di ka, Joven. Mahal tayo. Mahal sa kiti ka, Torta. Let me tell you now, all that's on my mind. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Torta. Og nagpasalamat ko kay wa gyud na mahimong rason iyang kagahapon aron dili siya mamahimong maayong asawa nako. Kay sa pagkatinuod lang, swerte ko niya tungod kay inatiman kay kong Torta. Og ma-feel sad nako ang iyang sobrang pagpangga ug pagmahal nako. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau kita maghagalang kaagi ni Joven nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, The Only One. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kinig usa ka babae nga taga Panakan, Davao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rose. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Entertainer? Og sa club mo trabaho? Yes, ma'am. Mo na nga itong gikinahanglan para Japan. Okay rin mo nga sa club ka mo trabaho? Abi na kong factory worker ang inyong gipang hire. Di ay. Di lang ko mapadayon, ma'am, uy.
Mao day nga naabot ka din sa amo kay ni back out ay kasi mong gi-applyan para sa Japan. O, Tito Manolo, nagtuo man gugog factory worker ang ilang gikinahanglan. Di man di ay, sa club man. Wa ko mo padayon, uy. Unya, so may plano nimo karon. Mo istar lang una ko din sa inyo, Tito, samtang mangita og trabaho. Oh, why problema. Welcome ka ning pobre na kong palimay. Salamat, Tito. Ay, kanina raman siya ko nagsigig lakaw-lakaw, pero wagid ko makakita nga nag-hire bisag tindira na lang unta. Ay, upaulit na lang ko silang Tito Manolo, eh. Na, wag ginoon mo magkita ni Lito. Kinsang Lito, Tito? Amigo na ko nga taga-atua rapod. Nakailan mo kuno siya nimo. Mao ba? Nagwatuwa to siya nimo kay gusto siya nga makakita nimo. Dugay masag kang nauli. Mao lagi dito, eh. Naglakaw-lakaw mangukusanahan kay basig. Naay nangita og tindera ba, pero wa mang gyud. Lisod mo sa yung pagpangitag trabaho ron. Mao lagi dito, eh. Ay, tunay, na ako'y kailang nga magtiayon nga Chinese. Nagkinanglan sila katabang. Kung sa man ganahan kang trabaho? Sige, Tito, mo trabaho ko. Bahala og katabang basta may trabaho ko. Los, kami lakaw ha. Ikaw bahala din ni sabay. Ay, sige, ma'am. Kung ikaw gusto mo, ikaw kaon ha, Los. Ayaw kaon. Ikaw ayaw uwaw ha. Oo, sir. Okay. Kami lakaw na ha. Sige, ma'am, sir. Salamat in taon kay nakatumura ko og amo nga buotan. Magbinuotan lagi ka din aron makatigom ko kay mo eskwela ko college. Ay, salamat in taon kay nahuman na gid ko sa akong trabaho. Uy, sir, nialagi ka. Ani ka mo kaon og paniod to, sir? Los. Ako kaon din Sir, kadigat ha kay magluto kog sudan nimo. Ano na ako? Ako lang luto, Los. Ako lang. Ay, ayaw sir, oy. Katabang mayap ko din Ako rin magluto og sudan para nimo, sir. Sir, oy. Ano ba yung mix? Sir, kapos ka magkakos mo. Sir. Ayaw na, oy. Mo din nga nilisukat. Ako din. Di ka di mahimo. Malayas ko din katingalig madisgrasya ko sa amo na kong lalaki. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, maonin na hitabo ni mo si among gitrabahoan? O, tita. Mong nibiya na lang ko dito kay nahadlok ko. Basig malugusan hinuong ko dito. Oo, maogin na mahitabo. O yaw sa may plano ni mo ron. Kuan, Tita Jo. Ganahan anta kong maeskwela o college. Oo, nindot ng huna-huna Pero maolagi, wa man ko ikagasto gud. Kung gusto ka, pasulon ikaw og encoder sa akong negosyo. O pa-eskwelahon sab ka na ko. Unsa man, okay ka? Usa ko. Sarap ang kina-eskwela na ko college. Kapuya rin mo trabaho ta, uy. Uya mo eskwela. Mura naman inoong ko inig na sakit. Ako lang tiwason karon na semester. Pag ini ko man, di na ko mo eskwela. Ha? Dili na ka magpa-enroll sa sunod nga semester? Dili na lang, tita. Uy, nga nukod. Di madasa kong lawas, tita, uy. Nagkasakit-sakit man ko. Nahala ikaw. O niya unsa man, mupauli na lang ka sa inyo. Muadto lang sa ko sa ilang Tito Manolo, tita. Oh, salamat kay nakauna ka og duaw na ko din ni Rose. Gimingaw ko nimo, tito, uy. Maong ani lang una ko din sa inyo, kay wa naman ko mag-eskwela. Oh, ikaw good. Rose, ayaw paglakaw ha, kay may bisita karon. Imong admirer.
Ha? Admirer? Kinsa man dito? Ako, Rose. Kinsa man ka? Wa man ko makailan nimo. Mao ni akong gingon ni mo, Rose, nga akong amigo nga taga Atuas, Lito. Ah, siya di ay. Sige, biyan sa tamo ha. Aron magkastorya mo mayo. Sige dito. Okay ra nimo nga magstorya ta, Rose? Okay ra oy. Dito ta manglingkod ay, kaya yahay dito. Giyon sa din mo pagkahibaw sa kong name. Anay mo guni. Kuan ka nang may amigo ko nga ibu kay nimo. Ikaw lang permi niyang hisgutan. Kay gwapa ko na kay ka. Ni. Og tinuod sa lagi ang gingon. Gwapa ang gidi kas personal. Lito. Bala na makaingon ka nga presko ra kay ko, Rose. Ang importante nga mahibaw kang ganahan kay ko nimo. I love you, Rose. Hala uy, sure daw uy. Nanguyab ka na ako. Oo, panguyab na to. Napasensya na gid ha. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab. Okay ra, Rose. Huwag mo kong magdali. Magpaabot ra ko kung kanusa ka ho na mo sugton. Tawatan ni Rose, oh. Uy, unsa man ni? Mga pagkaon, ha? O nasa ko ikipalit nga pag snacks ni mo. Nganong imo man gibuhat lit? Masaray akong tubag. Labti ka. Lito. Wa pagay ni mo sugdas, Lito. Wa pa tito uy. Ako pa nimo, imo na lang ng sugton si Lito. Kay di na ka magkakita og lalaki nga parihas niya. Tinuod, Rose? Imo na kong gisugot. Olit. Ako na gidawat ang imong gugma. Salamat, Rose. Abi ni mo, huwag kabutangan sa akong kalipay nga. Idawat na ni mo nga akong gugma. Ha? Mag-live-in ta? Mana, Rose. Gusto na ko nga mag-live-in na ta. Di dito magpakasal? Magpakasal, oy. Pero, unya na kung makatigom ko. Ha? Sa pagkakaroon, mag-live-in lang na ta. Okay ra ni mo nga mag-live-in na sa ta? Ikaw, Kuhid. Sige, mag-live-in ta. Ay, salamat. Kini anagit ka dong. Naku ibalita ni mo. Asa mo na, day? Dong Lito, mabdus ko. Mau ba? Oo. Kung mau na, mahimo na di kong papa ini. Uhon. Nakoy plano, day. Unsa man na dong? Magpakasal na lang ta. Aron inigawa sa atong anak. Magdana siya sa akong apelyido. Sige, maayo pa tuod. Sige, magpakasal ta. Dali, aras panahon, day, sa? Murag bag-o raman to nga, nanguyab ko ni mo. Nga karon, nang laag na ta nga may kuyog ng bata. Lagi dong, uy. Mura lagwa, no? Lagi? Adto na ta sudahan mo sa kay day. Dali, mulabang na ta. Sige, sige. Lito! Bantay na yung sakinan! Lito! Doktor, kumusta ang akong anak ug ang akong bana? Luwas lang bata, misis. Pero ang iba na, kinahanglan na operahan ng iyang o. Kinuha ko.
Ginoo, tabangi ang taon ko. Tabagi ko nga maluwas lang utang akong bana. Maluoy ka, Ginoo. Mrs.? Mrs.? Ay, doktor. Hala, nakatuog tayo ko nga nag-akbo sa bangko. O sila balita sa kumpana, Dok. Human na may opiras yung bana. O mag-ampo lang ta. Nga sul sa ka oras, makamata siya. Kung dili, makumatos kini. Ginoo ko. Dong Lito, pagpakabuhin nung paning kamot in town. Kinakinahanglan ko ni mo kang atong anak. Ginoo, maluoy ka. Tabagi itaw ng akong bana. Maluoy ka, Ginoo. Kikumuti ang akong kamot. Dong Lito, Dong. Diyos ko, salamat. Nakamata na ka. Doktor! Doktor, nakamata ang akong bana. Dok! Hindi ka mabiyuda, Mrs. Kaya nagkamata man yung bana. Dok! Salamat sa pagtabang ni mo sa akong bana. Ginoo, salamat sa ikaduhang kinabuhi kag gihatag ni mo sa akong bana. Salamat kit kaayo, Diyos ko. Dako kayong ako pasalamat sa Ginoo kay gihatagan niya og second life ang akong bana. Tinuod kidi ay ang ilang giingon, nga basta mo salig ug mutawag lang ka sa Ginoo, ihatag niya ang imong gipangayo. Sa pagkakaroon, tulo ng among anak ni Lito o nagpabiling ligon ang among pagpuyo. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Possibly. Mao ka ng mga higalan kaagi ni Rose nga taga Panakan, Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan. It might be you. Ang kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Nagaras. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaawit. Ayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Marie. Sa dili ko pasugdan sa pagsayasay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. Birthday ni Lola ron. O niya mo tatas inyo? Hindi, babe. Kung okay lang mo. Babe, hindi ba ako bitaw ka nga way gusto imong armats na ako? Babe, ibaw ko. Pero, please. Pasensya lang una sa mama. Ibaw kong makadawat taon niya to ni mo. Sige, good. Basta para ni mo abantahon na ako. Yes. Thank you, babe. Thank you. Ay, salamat nga ni Anhi ka anak. Abi na kog dili na sad ka mo Anhi. Hindi ma. Busy doon na kay Koron ma. Pero,
Si Maray mo'y ganahan nga muan ni din kay basin ko no, imingaw na kanako. Babe, sakay-sakay lang ko ha. Okay, babe. Hi, tita. Dali na anak. Kaon na. Babe, dali. Mga una ta. Onya na lang ko, babe. Busog pa man sad ko. Hilang una ko din eh. Nak, dali na. Kay giandaman na tikas imong paborito. As expected, wala sa kutagda siyang mama. Pero maayo na lang kani. Dili na ni bago alang nako. Naanad nako. Sabi maayo na kong buhaton din niya. Aron malingaw ko. Ay, at ako sa kusina, bi. Mahugas na ako sa mga kinanan. Maayo na lang kani kay nakoy na kamuan ng trabaho sa bay. Kay kung waka, tingalig nagtanga na ko ron. Nang hugas ka di ay din Tita. Gianam-anam na lang nakughugas aron dili magtipon og binis lababo. Taro nga naghugas ha. E giampingan ko ba yun ang ako mga kubyertos. Og ingnon talang kang daan, Marie. Bisagon sa pay buhato nimo, dili mahitabo nga makagusto ko nimo para sa kong anak. Kaysa kong tanaw nimo, no, dili ka gid kasaligan. Kropisan. Doon na kay gisulti? Ha? Wala, tita. Babe! Uy! Iyam ni ka din eh. Ang nakugas mo ka ng mga plato niya. Unsa man, ikaw na ka? Wa pa, babe. Sige lang, gamay naman lang ni. Tiwasan ko ba ni? Ay, salamat. Naanagita din sa apartment. Babe, naglalis na sa bang mama? Ha? Wa, uy. Siya. Siyempre, din na si Manggi pang sulti, pero kay mo man siyang inahan, di palapos lang sa nakuspikas dunggan. Babe, pasensya na. Kaya pa man hinuon ako masabot, babe. Nga ako lagi kabalakan nga basin na niya hinuon. Nga siya may mahimong rason aron magkabuwag da. Pila lagot ka tuig, pero hangtod ron. Wag yapon ko nakitang kausaban siya pagtratar nako. Babe, dili mahitabo nga magkabuwag ta tungod lang ni mama. O giyon sa man mo sa pagsiguro. Tungod kay... Niya. Jacob? Unsa na? Nga miluhod ka? Babe, narealize na ko nga taw-taod na ta. Ug dili na ako kayang mawa pa ka na ako. Mahal kita ka. Ug ikaw na ang babae nga akong mahalon hangtod sa hangtod. Will you marry me? Yes! Yes, Jacob! Yes! Unsa? Magpakasal ka ni babayhana? Bisag nahibaw ka nga sa sinugdanan pa lang, wa ko'y gustoan ni niya? Mahal ko si Marie. Og wa ko'y nakitang rason aron maglagot ka niya og sama na. Buotan siya, ma. Sige. Kung pakaslan man gani ni mo siya, dili ko butong nga sa inyong kasal. Uy, nauso ka ba ya? Espesyal nga adlaw si mga anak, kunya di ka mo tunga. Bahala na. Bahala nag-ingnon ko ninyong ngilaan kog batasan basta kay dili ko mutunga ana. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Ma, please. Bahala ka, Jacob. Pasensyahay na lang tangdaan kay dili yung kumutungaan ang adlaw sa imong kasal. Ay, asa na mong rasa? Nadugay man din kong mata. Wa para ba akong makalutog pamahaw da? Basin gigutom na si Jacob. Kapoy mas gugup ang labas mga bedsheets kahapon. Wato na ko sa kusina, be. Aron makahigay na akong pamahaw. Kung wa pa tingali ko ni Anhiron, tingalig na matay nas gutom mga akong anak. Ma? Niya ka? Oo. Huwag maayo na sad nga ni Anhi ko aron matanaw na ko inyong sitwasyon. Ninyong magtiayon. Kaluoy ba hintaw sa akong anak, no? Nga ikaw mo iyang gipakaslan? Recorded by Radio Dako Mo gikayo TV. siyang sayop.
ma. Ha, tiaw mo na. Mumata lang kag unsa kang orasa gusto mo mata. Maunay asawa? Daghan mo gud kaayo ko gilabahan gabi, ma. Maong dugay ko nakamataron tungod sa kapoy sa akong lawas. Hoy, dili ka na rason, Marie. Kung asawa na gani ka, dili na nimo kwintahon ang kakapoy kay kaning pagpanglaba, pagpangloto, trabaho kinis babay, trabaho ni nato. Mawa ko mo reklamo, Ayaw ano? sa man dito'y buti pasabot ni mo, be. Ing na lang gyud gatapulan ka gyud. Pwede magmuhunong na ka na sige mo papasakit og storyan ako? Amaw ba? Sumusukol ka na din ako karon ha? Dili sa ingon ana, ma, pero sabtasad ko. Sabton di ka? Asa mo ko nang dapit ti ka sabton ha? Isip inahan sa kung ba nagrespeto ti kasuod sa taas ka panahon. Pero karon ni sobra ka na. Tanan na lang akong buhat at polo sa'yo para nimo. Tungod kay sayop mang gyud. Dili ka pasulti? Gusto na! Inahan na ka, asawa na ko! Unsa? Isip ka! Ma! Please! Sila ito po! Ha? Ano? Kanang asawa ni mo. Huwag kay batasan, Jacob. Why respeto? Ambot ba nga nung ka na may mong ipakaslan? Pre! Mupauli na lang ko. Tingali ka takihon pa ko din he. Nagluto na ko para pamahaw di haron makakaon ka na. Babe, nga itong masabi mo pag-stories, mama? Misobra na siya. Wala ko kapugong sa kong kaugalingon, ikapoy na kong sabot niya. Nagtarong man ako sa kong pag-asawa ni mo. Halos ganita na akong gibuhat, gusto ko nga wa siya'y kasaway. Bisag supak sa kong buot, pero may pagbati akong i-consider tungod kay mama ni mo siya. Babe, sige lang. Ako rin bahalang mag-istorya, mama. Mauban ko ni mo. Oh, unsa? Gusto ko makiksulti niya. Babe, asawa na ko ni mo. O dili ko gusto nga, pero may kong magpanaganas sa kong lihok tungod niya. Nganong gidana ni mo din he? Ma, wa mo anihang akong asawa para mangitagubot. Niya siya ron maki-istorya ni mo. Dili ko gusto makikistorya niya. Papahawaan na siya. Ayaw ka bala ka, ma. Dili ko magdugay. Nahibaw kong wa kay gusto na ako. O dili na nako ipamugos akong kaugalingon ni mo diha, ma. Kaysa tinuod lang, gikapoy na sad ko. Naningkamot ko nga maukita tungod kay dili ko gusto nga matunga si Jacob natong duha. Kay bisag asawa na ko niya, inahan ka paghihapon niya. Pero mawa ko kay bangon ng init kaayo mong buot din hinako. Kung nga kay gusto na ko, okay ra. Pero unta isip asawa si mong anak, pasagdan ko nimong buhaton na akong obligasyon ngadto niya. Isaad na ko nimong dili ko siya pasagdan. Panggaon ug mahalon na ko siya sama sa imong pagmahal ug pagpangga niya. Gusto si Marima. Kung sa unang higayon, sige kong pahimangno niya nga respetaran ka. Bisan pa man sa imong pagtratar niya. Pero kanon ma, dili na. Si Marina sad akong labanan. Tungod kinahibaw kong way gibuhat ang akong asawa diha nimo. Jacob. As we walk the garden. Ay pasalamat rasad ko kay wa sigid ko maka-feel nga pasagdan ko sa akong bana. Ug sa akong mother-in-law, wa ko mahibaw kung hangtod kano sa amin nga ingon ini. Kung hangtod kano sa ako niya madawat. Pero sa tinuod lang, okay na sana ako ngayon ani na lang. Kaysa tuod nga mag-okay mi pero plinastika yung radi ay. Pero somehow, bilaong paghihapon ko nga unta, mawa na iyang kalagot ug pagdumot nako kung naaman. Tungod og alang ni Jacob. Kay kung naamay, mas naapektuhan ani. Nahibaw kong si Jacob kana nga akong pana. Dinhi na lang po. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga hikalang kaagi ni Marie nga taga Usami City uban sa awit ngayon ipangayo awit nga regulahan till death do us part. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminawan ni ining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga makhatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Angel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kalapastangan.
RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga mabini daw di oro. Ang atong matatampo nagdasingan nga Angel. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat. Humanagid in taon ng kaklase. Akapauli na ako. Angel, wait sa... Oh, uy! Ay, Clayden! Ikaw maguday na! mo pa lang ka? Oh, Clayden. Dungan na lang tabi, aron, dili kay laay ba? Oh, sige pa. Angel, kadiyot sa... Oh, nga naman. Sige pa man kayo. Nga na to mong uli, eh. Asa man ta? Mang snacks ata. Akong libre. Sige. Pero magdali lang ta ha. Kay masuko niya si mama na ako kung madugay ko. O lagi, igura man tamang snacks good. Diha taay. Den, kanani mo snacks, uy. Noon sa di ka. Sige kay tutok na ako. Ko Angel ka nang naunta ko isulti ni mo. Unsa man? Nya, di ka kamasuko. Dili lagi. Unsa man di may isulti na ako. I love you. Clayden. Ayaw gusto ko ha. Basig makaingon ka ba nga. Nangunay ko nimo kay friend ba yata ka. Kuain, Clayden. Naibaw man ko ba nga. Di ka masugot na ako. Ha? Nga nakaingon man ka, na? Ang, tumboy ba ako. Pero sultihan talang ka, Jill. Bisag dili ko tinuod nga laki, pero love ta ka. Konsubto lang ko nimo. Di tagad ka pasakitan. Clayden, onya lang ta magstoryaan na, ha? Maulit na lang ta na. Kumusta bad ang imong pag-eskwela, Angel? Okay naman, ma. Pagtarong bayag yun si mong pag-eskwela, Angel, ha? Ayaw mo pagsundo ka ng uban. Nga bisag bata pa, naguyab-uyab na. Maog yun. Ang mahitabo di mahuman og eskwela kay mabdos man. Ayaw mo kabalakan ako, ma, pa. Maningkamot gid ko nga makahuman kog eskwela. Sakto bitaw si magpapa ni mo, Jill. Kung di ka magbantay ron, kuyaw kayo di ka makahumag eskwela kay mamabdos ka. Maog yun. Mo ikaw, pare na lang ka na ako. Sure magid nga, dili ka mamabdos. Clayden. So, lang ko kukot. O dili mo work ang atong relasyon. Pwede raman nga magbuwag dagod. Ngayon sa man. Uyab na ha. Sige na lang, uy. Pero, dili ta magsaba, ha? Mauyab na ta, kay basig kasukan ko ni mama. Oo, patik! Recorded by Radio Mo TV. Jel, ugma ba sa baduman? Ato ko sa inyo ha. Ha? Magunsa maka dito? Oh, suroy lang good. Kuyawa na, uy. Masa may mo kuyawan na, Jel? Basig may bawas mama ba nga? Naguyab-uyab ko og tumboy, patay ko. Ay, sayo na kinastanan eh. Ay, sabang mama ni mo, tumboy ko. Unya, nga mo linihukan. Pwede naman ni mausab ang akong lihukod. Kanang babae kita tinuod ba? Bahala ka. Sige, ako lang pahibaon si mama nga mo adto ka. Oy, bilagro nga nang limpyog maayo da.
Usa ba na kay bisita? Oo, ma. Usa ba na lalaki? Dili, ma, oy. Babae, ma. Akong amiga. Oh, nahala. Sige. Maayo. May adlaw, Jill. Ay, oy, wa palibak mo na tingalin na imong bisita. Den, dayon lang. Tita, may adlaw, tita. Maing adlaw sad. Ma, si Clayden di ay akong amiga. Oy, kagwapa gud ining bata ah. Salamat, tita. Unsa banday na anak kay uyab. Kuan, tita, kanyang... Dili pa na siya mahimong mag-uyab-uyab, ma, oy. Kay strict ang parents, ana. Sakto gyud ang imong gibuhatin day. Ayaw sa gyud mog suod ang nagbutanga. Human sa mos inyong pag-eskwela. Mao gyud, tita. Angel, at timan na ng imong bisita ha, kay may antuon sa ako. Sige, ma. Sukoy, katawa mo kang nagtanaw na ako. Ano ka? Kisa may dili magkatawanin mo. Babae magyud kang tanawon si mong porma. Napay lipstick. Ako yung taon nagituyo day. Aron dili ko mailan nga tumboy ko. Alis sa tabi. Ano ba? Ha? Kakaksa ko ni mo. Gimingaw na kayo ko ni mo. Angel, Clayton, hugot kayo mo pagkakos na ako, eh. Ang sama ni imong kibuhat, eh. Kagilupan. Sakti lang mo bukod. Kay lipayon, di ka. Clayton. Naunsamin ko. Dili man ko malimot sa kibuhat ni Clayton ako. Lipay kay kus nahita po na mo. Si Clayton nag-message na ako. Ang tuturuan na. Dili pa ko makatuong may nahita po na to. Lipay kay kus sa itong gibuhat. Ako siyang replyan. Mangutan na kag unsa imong sa ha? Nagigrelasyon kag tumboy? Nahibaw ka, ma? Naukayan na kong imong cellphone. Ug akong nabasa ang inyong konvo atong kliden-kliden. Nagtuo kong pure to babae kay gwapa man kayo. Tumboy man na itong animala ka, ha? Ma! Nabasa na ko ang tanan ninyong chat. Nahilabtan na ka itong tumboy, ha? Ay! Pinakubuk, ma! Masakit layo na! Huwag itong tumboy, ha? Kung dili ka gustong paundangon na kasi mo mag-eskwela. Jill, di ka maluoy na ko, Jill. Naluoy mo ko ni mo, Dan. Yung ano imo makubuwagan. Kinahanglan magod na ako mamili. Kay ko dili ti kabuwagan. Maundangon mo ko mamas pag-eskwela. Sakit tayo ni Jill, oy. Dan parehas ng gisakitan. Kinadutlan sad ko nimo. Pero kinahanglan nga magbuwag ta. Angel. Parehas may gisakitan si Clayden. Kaya nadutlan na mi sa usag-usa. Pero, kinahanglan kong mabuhi niya. Para sa akong kaugmaon. Dinhi na lang kuto, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No katong mga higalan kaagay ni Angel nga taga Mabini Davao de Oro uban sa awit ngaya kay pangayo. Awit ka na kulahan kalapastangan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw
kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagis sa kinabuhi ka naglipot sa kami. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakahay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pag. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mapa. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental, nga tumatatampo nagdasingan nga June. Recorded by Radio Mo TV. Ma, nganong nangipos man kasi mong mga gamit? Nak, paminaw maayo na ako. Nganong man, ma? Mulargan ako sa laing nasod. Malayo naman ako. Nganong man? Adto na akong trabaho dito. Naay maayo nga opportunity nga nagpaabot na ako dito, nak. Kaog kini. Ako ning buhaton para sa kaugmaon sa tong pamilya. Ilabi na gid sa imong future. Pero, ma... Supak yun. Sige lang. Puhon. Nasa botol niya ka. John! Pero tara! John! John! Suwasan na mo kang papa, eh. John! Biglang pa man. Ngit-ngit pa mo kayong palibot. Saan ka? Umata ka? Huwag mo ko niputahan! John! Magawanta ko pa! Karoon nga kita mo lang duhat, John. Siyempre, trabaho mo ko. Yung gusto nga magluy-luya ka, ha? Lihok! Mag-unsa mo ko pa? Sugod karon, sayo kag mata. Lungag ka. Magluto sudan. Mangipi sa bay. Maglaba. Pero, muskwila pa man ko pa. Huwag kayong masayo kag mata para mahuman imong tanan imong trabahoon. Sa di pa kabiskwela. Unya ang ako. Ano ko tagi og way nung nagkatarungan dun, ha? Gina. Sugdi na og trabaho kung di ka gusto maliit sa klase. Grabiha sa mong papa. Good. Di ba obvious ang good waiting ta? Nga naon, pagib ka? Mau gani. Ambot. Mura di ko pinangga ni Papa. Brad Marisa. Dili sa siguro, eh. Paski tuyo sa na ni papa ni mo para maanat ka sa mga trabahoon ba? Naaginirasan mong papa, Brad Jun. Sige lang. Ako ipakita ni Papa nga kaya na kong tanan. Gusto na ko nga ma-proud yun siya ni mama na ko. Anak, yun. Ma, hapit na nga akong graduation. Makauli ka? Nak, pasensya na. Dili kita pwede. Dili pa ako dugay dili sa laing nasod. Kamu na sa di si Papa ni mo, ha? Sige, ma. Sige-sigihan mo maglingi. Sige, Papa. Huwag pa ko kitang Papa. Huwag ta lang, good. Sige, padung pa to. Kadit sa kay, atoon sa ako sa mama. Sige, Brad.
nauli na lang ko. Pero wag na ko magiti si Papa sa akong graduation. Ay, Oh, John. Ulit naman ka. o ba? Ayo. Saan sa sudan? Wa pa ba? Mapaypag-abot na ko gikan sa eskwelahan. Ako mang graduation karon. Oh, dituod. Asing pagluto lang sudan diha para nakibakaon. Tugon ako ha kay kapoy ko. Sige ba? Makahiubos kayo si Papa ug Mama. Pareho silang wasaad daw sa graduation. Sige lang. Mas mankamot ko maayo para ma-proud mo na ko. Buhato na ko ang tanan para mahimo kong professional. Congrats, Brad! Nakapasar kita sa board exam. Lisensyado na kita magka-maestro da. Salamat, Marisa. Dugay-dugay sa gida, wag ka magparamdam. Pero, diba? Lahi na lagi ang imong sinultihan. Babae na ka? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Pero, ana, Chicks sa kagtingog, oh. Mauday nga, wala ka magpakita, sukad ka nga, ni-graduate, ha? sige lang, Brad. Pagkita raw niya tapuhon. Tuo di ay. Karon mo, naman gini naabot ni mo. Unsa may sulti sa mong mama o papa? Proud kay ko ni mo, nak. Salamat, ma. Pero, ma, kanus ka mo uli. Nahibaw ko nga dili lalim ang kinabuhi ninyong mga OFW. Ulit na lang mo, be. Nabalakan na kay kunin mo. Ayaw ka balaka, anak. Buunan kayong akong amo diri. Pinangga kayo ko. Gani, daghan na kayo ko og na laagan. Mong wag kay angay nga kabalakan ako, nak. Pa, pwede ka upaulig sa iyo niya? Mag-celebrate lang ang tatagamay ba kay nakapasal ko sa board exam? Ako lang suwaya na ka. Ibaw biya ka nga. Patay kay gusto trabaho. Oh. Sige na ba? Nakasabot ko. Kuha na kong sabti. Ako rin manuntang naginusara nilang anak. Anong nguram sila huwag pakialam na ko. Ay, June. Nisagot ko nga makikita ni mo kay nagtuo ko nga mag-celebrate ta. Nagmaoy ka naman hinuon diha, we. Sorry, Bisa. Ikaw ba? Uy. Karon ba mga nagbinabay nga gwapa hindi ka? Kaya kung hana ka sa una. Gipanguyaba na ka. O gisagot ta sa tika. Ha? So, sa ato ba? Kita na? Kita na. Ma, nakoy good news ninyo. Na-promote ko. Dako na kay kong ranggo o dako na po na akong sweldo. Maayo hinuon, anak. O ma, pwede na gid kayo kang muuli. Ako na bahala ninyo ni Papa. Anak, magtigom lang una ta. Ganong gid ma? Wa na bagid kay plano nga muuli diri sa ako? June. O sige, ikay bahala ma kung muuli pa ba ka diri o di na. Nganong imo man itong gibuhat sa mong idahan, John? Lakaw na ko ba? Nag-istorya pa ko rin mo. Para unsa pa man ba? Ato na ko. John! John, unsa ba? Balik diri! John! June, naunsa naman in town ka, uy. Nagsige na pala kag ino.
Manaugan na sa akong kinabuhi. Bisag unsaon ako pagpaningkamot. Murag wa makita nila ni Papa ug Mama. Natuo ko nga mutrabaho sila para nako. Pero wa. Karon nga na nakoy maayong trabaho ug kaya na nako silang buhion. Igihapon mo pa uli si Mama. Ug si Papa. Mura ra gyapon ug way pakialam. Jun, Mas mayo pag wa ko magtinarong sa akong kinabuhi. Mayo pag magrebilde ko. Jun. Mayo kini suyop ka, Brad. Huwag tanggap tanan imong problema. Wala ko'y labot ko noon sa kasulti ni Mama ug Papa. Buhatong nakutanan akong gusto. Kana! Oh, ikaw daw. John, unsa na ba nahitabo nimo, ha? Daot ka na kayo. Huwag ka na ikaw ang kaon. Oh, nalagay pakialam ako pa? Ha? Kinsa ba nag-ingon nga wa? Wa kang gisulti. Pero mo'y inyong gipabati nako. Kamunggas, Mama. Jun, anak. Oh, niyam lagi ka, Ma. Ha? Kung kadusay noon nga, wa na ko mangita ni mo, ni uli ka. Milagro! Jun, nakasabot ko nga grabe imong gahiubos na mo ni Papa ni mo. Pero nakasaylo ami. Naningkamot lang yun mig maayo para ni mo. Para sa tong kaugmaon. Manguram ginay sigihan ninyong balik-balik. Kay maunay tinuod. Ang tinuod. Dunay sakit si Papa ni mo. Tinuod na, John. Mao grabe ang among pagpaningkamot ni Mama nimo. Kay simbak ko og mauha dami. Gusto na mo nga may mutang na kagdaan. Bahala may ubos ka na mo. Basta ang importante, masiguro na mo ang imong kaugmaon, anak. Bisan og lisod na kayo ang kahimtang ni Mama nimo dito sa laynasod. Bisan og kapoy na kay kus pagtrabaho. Pero among giantos ang tanan para nimo, anak. Ma. Pa. Sorry. Huwag ko mahibaw. Sa damo kay wa ka na mo pasabta. Og unta, dili ka na mahiubos na mo, nak. Karon nakasabot ako, Ma. Pa. Pasiluan ko ninyo. Sige lang. Mamawi ko ninyo. Ayaw na mo panarbaho. Ako ni bahala ninyo. Ma. Pa. Kamusta na di na lang kami ang Nauwaw kay ko sa kumagi ni kanan. Nagdumot ko nila nga waday laing una, kundi ang ako rang kaugmaon. Maong gibuhat nako ang tanan aron makapamawi ko nila. Dinhin na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RML. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan, kaagi ni June, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga yung ipangayo, awit nga nag-ulahan, mapa. Kaya wag